what is that thing that is lacking or unsa kana nga butang nga kulang, that is our involvement or to get involved. Sa dili pa nako sugdan mga kapaglaom ang ako nga mensahe ni ining gabi una, magampo sa ta. Father God in heaven, we would like, dear Father, to praise you for being so good to us. We would like first to ask for the forgiveness of our sins. We sin against thee in thoughts, words, and in deeds. And dear Father, would like to thank you for this opportunity to speak with your message. Thank you, dear Father, for help me to be an instrument, dear Father. And dear Father, as I going to share your gospel, you give us the heavenly knowledge and wisdom, especially for the viewers, that you may be able, dear Father, to open their hearts and minds, that they could be able to understand. We can apply the message that we will be hearing, and it would be our great guide as we continue to live our life in this earth. Thank you, dear Father, for everything, for hearing and answering our prayers. In Christ's loving with Jesus we pray. Amen. Mission refocused, get involved. And this will be our topic for tonight. Mission refocus, ako namang nabatbat no, og unsa ang mga meaning ni ini. And you know already what does it mean? And also to get involved. Sa Bisaya pa, ato ang hubaron sa Bisaya, mga kapaglaom, aron ato yung masabtan, get involved. Ang ato nga, pag-apil, mga kapaglaom. Now, basi nahibulong na ta, nagsugod na taghuna-huna nga, hala, unsa man ni ang apilan? Unsa din nga mission? Nganong kinahanglan man ta mo apil? Why? Nganong gi-encourage man ko nimo Sister Jan nga mo apil? Unsa man di ini nga mission? So daghan na kaayo tag pangutana mga kapaglaom. But bear with me. Ayaw lang gid mog hawa sa ato nga live kay ato ning pagahisgutan atong susihon pag-ayo ug unsa day ni nga involvement. And in knowing this involvement, we can learn this or let us learn together in www.announcement.com. Nganong www.announcement.com? Daghan kay mong pangutana mga kapaglaom, no? Siguro sige na jud mong wonder, unsa man nganong announcement man, nganong www.that man. Kabantay mo mga kapaglaom nga if naa gani ta sa meeting, dili gyud ta mo attend ug walay announcement, di ba? And unsa man ang tulo nga pinaka-importante sa usa ka announcement? Og makakita mo og kaning announcement nga gi-post online or naa sa mga poster nga nag-inform nato og mga katiguman, unsa man dira ang pinaka-importante nato nga unang susihon or unang bantayan, di ba? So these three mga kapaglaom, and these are mga kapaglaom, the what, when, and where. Diba mga kapaglaom, pag naagani mga announcement, pag naagani na yung mga poster nga gi-post online, o di ba ka sa mga tarpaulin, wala tayo laing lantawon, ana, dili na ang design, dili na ang decoration. Ang una gyud natong lantawon dira mga kapaglaom, unsa man ni siya, unsa man ni nga katiguman, kanusapod ni, asapod ni, diba? Muna siya kasagara mga kaigsunan, muna nga karon, kabalo ko nga nangutana pod mo, unsa man din nga involvement. Now, we will know through this www.announcement.com, or which stands for what, when, and where. Let us start with what, mga kapaglaom. So, to start with the what, mga kapaglaom, let me share you this verse gihapon para nanapod mo'y idea nga unsa gyud ka ni nga what, no? At least naamoy pa si una nga ma-exercise in yung mind kay naana mo'y clue, no? For our involvement or unsa nga mission, mga kapaglaom, ang ato ang kinahanglan apilan. So, in Matthew 28, verse 19 to 20, it says here, "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age." Pagkanindot mga kapaglaom, nasayod ko nga bisag wala pa nako gisugdan kining mao nga what or kini nga buot ipasabot nga unsa nga involvement, nakabalo na mo tungod kay gisaaran na ta sa Ginoo. And to know that involvement or to know that mission nga kinahanglan natong apelan,
no? Unsa kaha ni? So what is our mission? Diba? Mauman dyan na atong unang nga pangutana kay mission involvement, mission refocus, get involved. Unsa man ni nga klase nga mission nga atong apilan, mga kapaglaom? Nganong gikinahanglan man ni? Nganong greatest need man ni? Nganong man nga makapabreak man ni sa barriers? Nganong man usa ni ka-urgent call? Well, this mission, mga kapaglaom, is to share God's goodness and love. Pagkanindot sa atong mission, mga kapaglaom. Ug atong basahon, partira yung sayuna. Unsa to? If you can read it in your screen, read it again with me. To share God's goodness and love. Pagpahat, pagsabwag sa kaayo o gugma sa Ginoo. And that is our mission. Mauna siya ang kinahanglan nato i-refocus pag-usab. Tungod, mga kapaglaom, siguro nakapangutana na pud mo, nganong i-refocus man ni pag-usab? Nganong mang i-focus ni pag-usab ang mao nga misyon? Nawala na di ay ni? Nahunong na ba di ay ang pagsabwag sa kaayo ug gugma sa Ginoo? Well, mga kaigsuonan, according to Ayrton Koller or Pastor Ayrton Koller is our executive secretary in General Conference. He said, mga kapaglaom, the mission does not stop, but we have to refocus it because its ways are now changed and we have to embrace in the new way. Unsa kuno, mga kapaglaom? Wala di ay nahunong ang ato nga mission. Wala di ay nawala ang atong mission, mga kapaglaom. Apan ato siyang i-refocus pag-usab tungod sa mga nagkalain-lain na nga mga panghitabo diri sa kalibutan. And what are these changes? Unsa man ni nga mga changes, mga kapaglaom? These are the pandemic or the new normal. Nasayod ta nga daghan jud kayo tagkalisod nga naagian, no? During the pandemic, and it resulted new normal. New normal. Nasabta nato nga na nagyoy pagbag-o, no? The new normal nga ang atuan ang gi-experience karon. Usa na siya sa mga changes. And second is wars. Adunay daghan na kaayo nga managkalain-lain nga mga gubat, mga kapaglaom. Diba? Ang Palestine and ang Israel. And ang Russia and ang Ukraine. Nga nakita nato nga grabe gyud kaluoy ang mga katawhan dadto, mga kapaglaom. So, it causes di ay, mga kapaglaom, political instability. No? Nga atong makita ang hala, grabe na gidi ay ang kalainan. Grabe na gidi ang pagbag-o sa kalibutan. That is why, mga kapaglaom, it need to be refocused. Kinahanglan di ay nato nga i-refocus na gyud pag-usab ang ato ang mission. And we also have the changes of social sin. Dili na gyud mabuhi ang mga batan-on karon nga walay social media, diba? Kasagara na ag sa unang panahon ang hinungdan nganong magbulag pa, no, sa mga relasyon kay ato ning dad-on ning relasyon mga ang gugma-gugma kay mo giniganahan sa mga batan-on. Wow. So ang usag gyud sa mga kabulagan ag sa unang panahon i-compare nato, mga kapaglaom, aron makita nato jud ang kabag-uhan, no? Ag sa unang panahon, mga kapaglaom, through letter pa, siguro ang ato ang mga lulo kani adto, ang atong mga lulo sa tuhod, lulo sa lapalapa, no? Mga naka-experience ni ini nga mag-write lang og letter, gipangkubalan gyud siguro na nga ipahiwatig lang gyud ang tibuok nga gibati dito sa mga hinigugma nga pipila pa ka mga bulan gani tuig ay pa maabot sa ilang mga hinigugma. Apan karon isa lang ka click, isa lang ka padungog-dungog sa Facebook, daog na. Fights na, okay na. Imagine ang difference, no? Ug ato ang i-realize, grabe na jud ang kabag-uhan, mga kapaglaom. Ug ato atong i-apply ang sa una, dili gyud na siya mahimo sa karon. Wala gyud siguro yung makalahutay kay gani ang mga batan-on, no? Nganong nagbulag man mo ni so-anso? Pila ra untay pag-chat unya, dili man gani kabalo mag-update. Ingana na impact, mga kapaglaom, sa social media. That is why that is one of the changes nga nahitabo karon sa ato nga kalibutan. And lastly is the technology, mga kapaglaom. Technology nga usa na sa nagdala na sa ato ang kinabuhi or nagdala na sa kalibutan, right? Pinaagi karon sa akong pag-live. Ag sa una wala pa ni, pero karon madungog na gyud ninyo, no? Through online lang, without seeing me face to face, makita na jud ko ninyo dira sa mga screen, right? So
That is the impact of the technology. Sa unang panahon, sama sa akong giingon ganina nga, through writings pa, nga pila pa ka mga bulan ay maabot or pila pa ka mga tuig. But karon, through technology, isa na lang ka-click or unsa imuhang ganahan nga i-post through online using your gadgets, dali na lang jud kaayo, no? So, muuna siya ang mga changes. Now, nakita na nato ang kalainan. Muuna nga, ay, need na gyud ay i-refocus. Need na gyud ay nato i-embrace ang new way. Nga, gipasidaan sa atong Executive Secretary sa General Conference mga kapaglaom. Nga tungod sa mga changes, muuni nga kinahanglan nato i-refocus. Muuni nga need na gyud kaayo siya. It is our greatest need. It can break the barriers and it is an urgent call. And ang sa gyud ang kulang for us to be involved. Therefore, get involved mga kapaglaom. Now, mga kapaglaom, ato nang nasaksihan no ang mga changes nga panghitabo na dayron sa kalibutan. Siguro some of you, ay, maudi ang iyang feelings na bag-o na pod. Ay, maudi ay nga. Ang akong batasan, medyo mura na rabadjud pod og na bag-o. Kay makita magugog mga quotes sa Facebook. Nga mura man pod kog madala na pod hinuon. Or like, maudi ay nga na-change na pod ang amo ang relationship. Maudi ay nga na-change na gyud kaayo ang akong lifestyle. No? So those are mga kapaglaom, ug inyong makita, usa na siya nga epekto sa mga nagkalain-lain nga mga major things or mga panghitabo karon sa kalibutan. And it needs to be refocused. It needs mga kapaglaom nga ato na gyud na siya nga i-change, atoan na nga isabwag ang gugma ug ang kaayo sa Ginoo pinaagi sa pag-embrace karon sa ato nga panahon. Pinaagi sa paggamit sa mga nagkalain-lain nga mga pamaagi nga atong mapaabot ngadto sa uban ang gusto ipahibalo sa Ginoo or ang buluhaton sa Ginoo nga gikinahanglan ikaw ug ako sa pag-apil niini. And number sa usab nga pag-apil mga kapaglaom, siguro naka-realize na mo nga, hala, need na gyud ay siguro nga mo apil ko. Pero angayan ba ko mo apil? Or daghan kaayo siguro taog pangutana nga, hala, dili ra ba jud ko bright? Hala, dili man ko kabalong mo storya. Unya, mag-apil-apil pa ko. Hala, naara ba ko sa kasakit ron? Na busy kay ko ron? Kinahanglan ako sang trabaho akong unahon? Dili ra ba jud nako kaya pa ag sa pagkakaron kay medyo allergy pa jud ko og tawo. Siguro na atay mga reasons nga ingon anak mga kapaglaom nga nagduha-duha ta we are doubting to be involved or to get involved in this mission. But let me tell you mga kapaglaom, according to Apostle Paul in 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 29, it says there, "For consider your calling, brethren, that there were not many wise according to the flesh, not many mighty, not many noble, but God has chosen the foolish things of the world to share the wise, and God has chosen the weak things of the world to shame the things which are strong, and the base things of the world, and the despised God has chosen the things that are not, so that he may nullify the things that are, so that no man may boast before God." So karon mga kapaglaom, naghuna-huna di ay kaniana. Kini nga mission is para sa imuha. God calls you mga kapaglaom. Kay buot ipasantop sa ato ang nga bersikulo karon mga kapaglaom. God doesn't call the qualified, but He qualifies the called. So, ug nag-doubt ka, nagduha-duha ka, kay dili ni mo kaya, kay dili ka angayan, kay wala kay credibility, wala kay ability, and you don't have that potentials, well, trust in God's promise. Nga dili di ay ginatawag sa Ginoo ang katong mga kwalipikado. Apan, tawgon ka sa Ginoo, yes, ikaw kapaglaom. Kita kapaglaom, nga makasasala, ug himuon taniyang kwalipikado diha sa iyang bulahaton. That is why get involved mga kapaglaom. And when kaduha na tang punto mga kapaglaom, ikaduha na tang announcement. When ganahan ako mo apil pero kano sa aman ta mo apil mga kapaglaom. We have to get involved
Now, mga kapaglaom, karon ang takna sa imo nga pag-apil, sa ako pag-apil, sa ato nga pag-apil, mga kapaglaom. So, ahaman ka karon, start na og share sa atong live, kay you are already part of this involvement. Pinaagi sa imong pag-click, pinaagi sa imong pag-share, pag-like, no, nga imong masabwag sa tibuok kalibutan kini nga mensahe. You are now starting to get involved in this mission. So mga kapaglaom, if naata karon sa point sa ato ang kaugalingon or sa atong kinabuhi, no, nga napata sa chismis or di ba kaya naglingkod pa ta dira, mga kapaglaom, gasig hinuktok, no, gasig ana ba, gasigig pamantay bitaw sa mga tao nga, among pastor unsa man to siya, oy, among elder unsa man to iyang gibuhat, oy, dasig ka ito siya, pero kuan man, if naata sa point, anak, mga kapaglaom, no? Og naminaw mo ni ini, mga kapaglaom, ako usa ko anak sa kaniadto, mga kapaglaom, nga, unsa po to among pastor, wala man jud po naning kamot nga, kuan, dili man gid mi pansinon, na ning abot sa point sa akong kinabuhi, mga kapaglaom, nga naingon anak ko. But remember, mga kapaglaom, dili gyud ay nimo makita ang real situation, dili gyud ay nimo mabati ang tinuod nga buluhaton og dili ka mo apil, mga kapaglaom. Gani, mga kapaglaom, no, adunay usa ka mensahe sa usa ka pastor nga siguro kaila mo ani niya, kay usa ni siya sa pinakagwapo sa mga youth director. Gani, usa ni siya, mga kapaglaom, sa mga inspiration gyud sa mga batan-on tungod sa iyang kaayo, tungod sa iyang pagpagamit dira sa buluhaton nga pinaagi niya, mga kapaglaom, nakita gyud ang gugma og kaayo sa Ginoo. And that is why I am here also in front of you, or diha sa inyong mga screen, mga kapaglaom. So according to Pastor Joy Coles, siguro kaila man niya, mga kapaglaom, kay usa ni siya sa ato ang youth director na, or our newly elected Southwestern Philippine Union Conference nga youth director, mga kapaglaom. So he said, mga kapaglaom, if you will keep on watching others' mistake, as long as you will never get involved in his work, you will never understand the real situation. Therefore, if you want to change, involve now. Matod pa niya, mga kapaglaom, tabang po din taon mo, oy. Tabangan gud in taon nato ni mga kapaglaom, hangyo na gud ning amoa. Apil gud in tawon ta. Ato gud in tawon ning hiusahan sa pagtabang ang ato nga mission aron sa ingonana ang pagbalik sa Ginoo, mga kapaglaom, dili na gid magdugay kay lami na gid kay mohawa ni ining kalibutan na puno sa kasakit, puno sa kagulanan ug uban pa, mga kapaglaom. Siguro nangandoy gid pud mo sa kalipay nga unta wala nay kinatuban. No, siguro nangandoy gid ta nga ang ato ang kinabuhi dili na gid unta mag-end, wala na gid untay mga ginhawa pa nga mohunong. Dangandoy taan ang tanan apan mabatnan lamang nato na, mga kapaglaom, inigbalik sa Ginoo. Muna nga apil ta. Get involved now. Kay mga kapaglaom, matod pa dira, no, sa Revelation 22 verse 12, and behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be. So mga kapaglaom, siguro og naapa mo sa punto sa inyong kinabuhi nga lisod pabiyaan ang mga trabaho, or gani na mo sa inyong trabaho, pero maglisod ta usay og gahin og panahon alang sa pag-greet ba kaya pagpangumusta sa ato nga mga kasilinganan, sa ato mga workmates, no? Nga wala na gyud tay time ni ana. Please be reminded of this message nga you are part of the mission. Therefore, get involved, mga kapaglaom. Ug asa man mo, no? Siguro, lisod kaayo i-sacrifice ang ato nga mga hilig diri sa kalibutan. Lisod kaayo biyaan ang mga butang nga mo'y nagpugong gyud nato nga mahimo ta nga apil or mahimo ta nga kalabot niini nga misyon, mga kapaglaon. Apan sultihan ko kamo. Giingon dira sa ato nga Steps to Christ. Giingon dira, mga kapaglaom, sa Steps to Christ, page 90. If you choose to be the partakers of Christ's mission, make sure that you are ready to make any sacrifices. Therefore, mga kapaglaom, ug maglisod mo biya sa mga butang nga mo'y nakapapugong sa inyo sa pag-apil ni ini nga buluhaton. If you are the partakers of Christ, if imong gi-consider o giila ang imong kaugalingon nga sumusunod diha kang Kristo,
be involved in this mission. Apil ni ining nga mission mga kapaglaom. Sacrifice kay mouna ang timaan nga ikaw ako anak sa Ginoo, sumusunod sa Ginoo tungod kay makahimo ta sa pagsakripisyo. And for the youth in Ecclesiastes 12 verse 1, remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach, when you will say, I find no pleasure in them. Sa atong mga batanon nga maglisod og biya sa siguro sa mga kalibutanon nga mga binuhatan, kabalo na ta og unsa na, or maglisod man gani ta og biya sa mga gikahiligan nato nga dili na makapahimuot dira sa atubangan sa Ginoo, dili na inline dira sa kabubuton sa Ginoo. Mga batanon, mintras batanon pa ta, gipahinumduman ta. Nga mintras dili pa ulahi ang tanan, paggamit na sa buluhaton. Get involved mga batanon. Mintras makakita pa ta, makalakaw pa ta, makaginhawa pa ta mga kapaglaom. Gani na usa ka tigulang na mga kapaglaom, 70 years old mga kapaglaom. Kini nga tigulang mga kapaglaom, kalit lang nga gi-heart attack siya. So sa iya nga pag-atake mga kapaglaom, dali dayon siyang dala sa maong hospital. And pagdala niya dito sa maong hospital mga kapaglaom, gi-revive siya, gitauran din siya oxygen. And then pagka-revive ng mga kapaglaom, naayo siya. Siyempre kay na-revive naman, no? So naayo siya, nakaginhawa siya pagbalik mga kapaglaom. But he's still sleeping. And then how many hours nga ninglabay mga kapaglaom, nakahimo siya pagmata. And you know what sa iyang pagmata? Kamo, og naa mo sa ospital, unsa man ang inyuhang una nga ipangutana sa nurse? Ang bill, no? Pila man akong bayro nun, magawas ako, kay bas hindi ko kagawas, iko kabayan, magdako pa ako ang bill dire. So na, ingon ana, dyan, permi mga kapaglaom ato ang madunggan, labaw na no, nga kanang usahay, nagkinahanglan, pag yun ta, kay nagkalisod dyan ta. So sa unang panahon, ma hospital ko, og ginay unang ipangutana sa akong mama, nga pila na ka ang bayro nun, kinahanglan na ta mo gawas, kay basin magkadako, wala tay ikabayad. But ang maong tigulang mga kapaglaom, unsa ang iyahang unang gipangutana? Syempre, nangutana siya, asa man ko? Na unsa di ay ko? And then the nurse explained her everything, and then the nurse said, Sir, okay na ka. Pwede na ka, karon-karon dayon makahimo sa pag-ulik. So, diri na. Pag human nga niingon ang nurse, unsay next nga question? Kato na dayon. Ay, na dayon nga. Sige, give me the bill, nurse. Tagaay ko sa bill, aron akong makita. And you know what, mga kapaglaom? Paghatag yun sa mga nurse, sa maong bill, partigin niyang hilak. Partigin niyang bako sa paghilak. Nagasyagit-syagit yun dito sa iyang room. Ambot, og ngano pong partigin po niyang hilak. Pagkakita niya sa bill, and then, pagkakalma na niya, nahilom na siya, nang hinuktok siya, gipangutan na siya sa nurse. Nga, Sir, ayaw lang kaguol sa imong bill, sir. Na kay PhilHealth, sir. Kay tabangan ka na mo, sir. O, naatay mga pamaagi, sir, nga dili lang yun ka maguol. But you know, what does the man told that nurse? Ning ana ang maong tigulang mga kapaglaom. Nurse, wala ko naguol sa bayro nun. Na ako'y ikabayad. Apan, nakahilak ko sa gugma og kaayo sa Ginoo nga sa pipila ka mga tuig gihatagan ta niya og free nga gininhawa. Iyaha ding gihilakan mga kapaglaom ang katudi ay bill kay ang pinakadakog bayro nun ang oxygen. Therefore ning nakarealize siya nga hala ka grabe ka ang gugma sa Ginoo, grabe ang kaayo sa Ginoo nga gihatagan jud ko niya og libre nga gininhawa. Now karon mga kapaglaom, mga batanon, mga kaigsuunan, mga higala, and mga kapatid natin dyan sa Luzon. No, kanus-a pa man ta magpagamit. Kanus-a pa man ta mo apil o mutabang sa bulaton. Kana bang panahon nga binayra ng atong mga gininhawa? Think wisely, mga kapaglaom. And, ato nang nasabtan nga hala mo apil na jud di ay ko kay lisuda na kaayo no. Grabe ra ba ang kaayo sa Ginoo, grabe ang sakripisyo sa Ginoo niya. Ako dili ko kahimo pag sakripisyo. Gusto na ko mo apil, I will go. Siguro naka-realize na ang uban dinha nga nagpaminaw or huna-hunaan na nga kinahanglan na gid mo apil. Apan naa na po'y last nga pangutana. Gusto na ko mo apil karon, pero asa man mga kapaglaom.
And it answers, where? Where man ta, mga kapaglaom, asa man ta, mubuhat ni ani nga misyon. Balikan nato atong bersikulo, mga kapaglaom. Matthew 28, verse 19 to 20. If you can read it in your screen, read it with me. It says there, therefore, go and make disciples of all nations. Asa da ita mga kapaglaom? Sa tibuok kalibutan. So, ug aha man ka karon kapaglaom, susama sa kong giingon ganina, ug naa man ka sa inyong panimalay, ga Facebook ka karon. Ayaw kalimot og pag-share ni ini. Tungod kay mooni ang pasiuna or sinugdanan sa imo nga pag-involve ni ining atong misyon. And to give you more examples, mga kapaglaom, kay basin mga, diri na lang yung ko sa balay, mag-send lang yung ko Facebook, mag-share ko sa channel. Well, thank you. And praise God for that if you will do that, mga kapaglaom. Apan, dili pud pwede nga dira gid pud mo sa inyohang balay ha. Syempre mo gawas gid pud ta. Nay mga panahon nga mulangyaw ta para manarbaho ta or di ba kaha para manguha ta og kamunggay sa atong silingan, mangayo tag kamunggay or magtanong bata sa ato ang tugkaran. And in that way mga kapaglaom makahimo mo sa pagbuhat sa mao nga buluhaton mga kapaglaon. Through unsa man? Through sa pagpanghatag og sudan. Kani akong sudan, sister, lawuy ra gyud ni pero ato ning tungaan sister kay basin wala ta kabalong mga kapaglaom kato di imong silingan walay sudan. So pinaagi sa imong binuhatan napakita nimo ang gugma og kaayo sa Ginoo nga ning reflect sa imong kaugalingon or sa imong kinabuhi imong napahat ngadto sa uban. And you are already involved. Apil na ka sa mao nga buluhaton mga kapaglaom. And asa pa man in our family. Kinahanglan di ay nga sugdan pud nato ang atong pag-apil, pag-angkon or pag-reflect sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pamilya. Unsa man, pag-respect sa atong ginikanan nga atong ipakita gyud ang Christ-like character nga respectful kaayo sa ginikanan, di ba? Sa Jesus Christ, nga grabe ang iyahang respect nga gipakita ngadto sa iyang ginikanan, no? Diri si Mary and si Joseph diri sa kalibutan mga kapaglaom. So we should reflect that. Kay we are sharing man, no? Nag-share man ta sa gospel, nag-share man ta sa kaayo ug gugma sa Ginoo. Ato ni siyang sugdan sa atong pamilya nga pinaagi ni ana sa atong pagrespeto sa atong ginikanan, dili magsupak-supak, dili magtubag-tubag sa atong mga igsuon nga we can create a loving and happy family. This will be also an instrument mga kapaglaw. Mahimo po din nga minsay ngadto sa uban nga ma-appreciate bang ako wala na jud ko'y papa na ibog jud kaayo ko nila nindot jud kaayo nindot gyud ay kaayo ang pamilya nga naay Ginoo. And with that statement, you are already part of this involvement or you are already part of this mission mga kapaglaom. Asa pa man mga kapaglaom, in your community, if daghan kayo kag mga panalangin mga kapaglaom, pwede ka nga manghatag sa imuha nga mga silingan sa imuha nga mga bata nga makita nimo sa daplin or og naa ba ka sa mall nga naay ka ng mga naglisod na jud kaayo, pwede ka nga mohatag nila mga kapaglaom. Be part of their lives, no, through your help, pinaagi sa imuhang pagtabang, and in that way makita nila ang Ginoo, ang personalidad sa Ginoo mga kapaglaom, makita nila ang gugma ug ang kaayo sa Ginoo nga mao ang atong misyon, no? Nga naa naman gud ta sa kalibutan, di ba, nga nagkalain-lain na ang dagan sa panahon, grabe na ang iyahang pagbag-o. That is why we have to embrace in this way. Kay mao naman ni ang naa karon nga panahon. Ato ni siyang iripokus pinaagi sa atong pag-apil, pinaagi sa pagpakita nato, sa pag-apply nato sa gugma o kaayo sa Ginoo mga kapaglaom. And pa man, no, nakahimo na ta pagtabang sa community, naka-help na ta sa ilaha. And pa man ta pwedeng mo-apil through our school. So I would like to announce to everybody nga ang kaning mga pictures nga naa karon sa ako ang PowerPoint presentation. These are the Mas Amigos mga kapaglaom. If you know the Mas Amigos, it stands for Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to College and University Students. Mauni sila ang mga batanon nga nagpagamit sa buluhaton ning apil nga wala nagduha-duha mga kapaglaom, ning stand for Sabbath, and they have a lot of testimonies mga kapaglaom nga ila nga maipahat ngadto kaninyo ang kaayo ug gugma sa Ginoo nga nahimo sila nga kabahin ni ini nga misyon mga kapaglaom, and that is the Mas Amigos. No, in school nga pinaagi di ay sa imo nga pag-pray sa imo nga mga classmates, sa imo nga instructors, or pinaagi sa paghatag nimo nila og tracts,
no nga imuhang napahat sa ilaha ang kaayo or ang kamatuoran. Mauna na siya ang imong pagsugod, pag-apil, dili di ay buot pasabot nga kinahanglan gyud ta nga mubiya gyud ta sa tanan nato nga mga buluhaton. Apan ang atua lang di ay bisag asa ta nga dapit, wherever we are, we could be part of this mission. We can involve, no? Makaapil di ay ta. Makaapil di ta ani nga buluhaton pinaagi sa ato nga mga binuhatan. Nga atong mapakita, maurag yun ang akong balik-balikon mga kapaglaom, ang kaayo ug gugma sa Ginoo nga mao ang atong misyon mga kapaglaom. So to all students nga wala pa nakahimo no sa pag-involve, pag-apil ni ini nga buluhaton ag sama sa Mikos, come and join. Ayaw mog kaulaw. Kay in this ministry diri ninyo mabati ang grabe gyud nga kalipay nga walay sama, diri ninyo ma-feel ang belongingness, no? Og na-feel ninyo nga gibetray mo, na-feel ninyo nga napasakitan mo. Be part of the Mas Amigos, kay they will give comfort because this ministry is in line with the mission of Christ. And that is to spread or to share the love and goodness of the Lord. So mga kapaglaom, mga batanon, mga ginikanan, palihog in tawon ang inyong mga anak, paapila na niini nga buluhaton, paapila na niini nga organization, aron daghan ta, mapadali nato ang buluhaton ug atong mapadali ang pagbalik sa Ginoo mga kapaglaom. And aha pa man, no? In the organization ministry or missionary, unsa pa nga nagkalain-lain nga mga grupo mga kapaglaom sa missionary or any ministry mga kapaglaom, siguro mana mo, wala ko'y potential, magsigira ba nagstorya, magsigira ba nagatubang og tawo. You can also involve in music mga kapaglaom, no? Nga bisa ala nya yabag man ko dili gihapon ko kaapil, di gihapon ko mahimo nga kabahin ni ini nga misyon. Well mga kapaglaom, pwede man na matudluan ang atong tingog. Ngo nga inig igrupo na ganita, mura na dayon ta og kanang nindot na kaayo og tingog sa ato ang grupo mga kapaglaom. And in that way, you are already involved. Naapil na ka sa buluhaton. And ug mahimo na nga mahuman na. Ug mahimo na mga kapaglaom nga moapil, nakaapil na ang tanan, kanindot pamalandungan nga mo anita og mga hamiling kalag madala sa tiilan sa Ginoo nga mo'y pinaka importante og pinaka gikinahanglan sa matag usa sa ato ang pag-apil ni ini nga buluhaton. Kanindot pamalandungon mga kapaglaom nga inig adto nato sa langit, inig abot nato didto magkinit-anay ta and naaray mo kalit og sampit nimo, naaray mo kalit og kuhit. Hala Sister Jan, hala Sister Kim, hala Sister Myrtle, hala Sister Maylin. Salamat kaayo kay pinaagi nimo nakahimo sab ko pagkuyog sa Ginoo, kauban ninyo diri sa langit nga iyang giandam. Ka-amazing ni anak mga kapaglaom, nga wala lang nimo naangkon ang kinabuhi, nga walay katapusan apan naangkon usab nimo ang kalipay, naangkon usab nimo ang mga unexpected nga mga tawo nga hala pinaagi day ato akong pag-smile, hala pinaagi day ato ang ako ang pagpakita sa ako ang kaayo ngadto niya nga sa panahon nga naguol siya, nangumusta lang ko niya, naminaw lang ko sa iyang problema, ug katong sa panahon di ay nga wala siya kwarta, nagpahulabra ko, or katubang sa panahon di ay nga wala sila'y sudan, nakahatag ko, pinaagi day ato, nakahimo ko, pagdala nila diri sa langit nga giandam sa Ginoo. And what a nice testimony mga kapaglaom, ug mao na atong madala didto sa gingharian sa Dios. 'Di ba mga kapaglaom? So why not involve now? Apil na ta. Dili na kinahanglan mga kapaglaom nga magdugay-dugay pa ta. Karon sugda na nato. Unsa ganito nga mission? What mission is that? That mission is to share the love and goodness of Christ. And asa gani? Or kanusa gani? Kanusa man nato sugdan mga kapaglaom? Karon na dayon. And asa nato ni siya buhaton? Og aha man ta karon nga dapit sa kalibutan. Let us get involved. Let us start to be part of this mission. Kay pinaagi nimo og kanako atong mapadali ang pagbalik sa Ginoo. Gani mga kapaglaom, our mission isn't only to await for His coming, but to hasten for His return.
Atong hinumduman mga kapaglaom nga dili ang atong task lang ang pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Apan ang ato usab nga task ang pagpadali sa pagbalik sa Ginoo. Kay nasayod ko nga ikaw ug ako nagkinahanglan na ni Ginoong Hesus, nagkinahanglan na ni Kristo tungod kay naanata sa mga kagul-anan, naanata sa mga kasakit, naanata sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili nakakasabot. That is why get involved. Apil ta, magtinabangay ta. Maghiusa ta aron kini nga buluhaton mohimo sa pagtapos. Unya ikaw ug ako adunay dako nga pagreunion ni anang langit nun nga pulianan gitagana sa Dios alang kanimo ug kanako. This is my prayer. Let us pray. Dios nga labing gamahanan sa tanan taga ikaw sa among laman nga kinabuhi ning dapit sa kagabhion Lord, amo gayod nga kalipay ug dako ang mao nga mensahe nga among napatalinghugan. Salamat kayo Amahan sa imong pag-remind ni ini nga kinahanglan mahimo kaming kabahin ni ini nga buluhaton. Aron sa ingon ni ana Lord, dili na ikaw malangan sa pag-anhi, apan mobalik na ikaw sa walay pagdugay ug makahimo kami pagkuyog kanimo ni anang langit nun unya nga pulianan nga imong gitagana alang sa imong mga katawhan, among maangkon ang kalipay nga wala nagyoy kinutuban ug ang kinabuhi nga wala nagyoy katapusan. Among ibalik tanang dungog himaya ug pagpasalamat tungod og pinaagi lamang ni Jesus sa personal bugtong maluluwas. Amen.